mabasa nako sa Biblia, letra por letra, One Holy Catholic Church, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Admitahon ninyo matildi mo aning ibatiha karon? Siguro 30 seconds nga, Mr. Moderator. Sunod question. Okay. Ang sunod nako nga pangutana, Mr. Argensino, kanunay gikang gabalik-balik ug imog yung gisgutan, premise pa niha, imog yung gisgutan nga dili mabasa sa Biblia kay sulpot ang SDA. Buti pasabot kana ra ding imong iglesia mo oy dili sulpot. Ang akong pangutana, makabasa po ka sa Mateo 24 bersikulo 5 nga kanang imong iglesia gipasukopan nga Katoliko dili sulpot. Mateo 24:5. Immaterial ang question. Immaterial, yes. Objection. Immaterial. Abot pa sabot, out of topic. Sir, ako i-qualify, sir, ha? Anong immaterial? Ano man, kaya nga itong topic about Seventh-day Adventist. Surrender ko na, kaya ako ang pamatunan na Katoliko na Biblia. Kaya, ang si katawanan. Kay dili man di ay kamuoyon nga mabasa sa Biblia ang imong gipamatud o gibarugan nga Katoliko. So uyon sab ka nga sulpot mo ka. Immaterial. Nga naman, objection sa Katoliko pa, yeah. Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator, kung tanaw din ako katong napamasin pangutana, kaya dito naman sa Katoliko. Mr. Moderator, side comment. Okay, side comment. Ayaw pag-ingunan na Mr. Argensino. Kay nahibalo ko sa kong rule. Okay. So, nganong nangutana kung ingon ana Mr. Argensino, kay ikaw mismo ning ingon ka ang agisti di mabasa kay sulpot, munang nangutana kung mabasa ba pang imong grupo. Okay! Kung mabasa nako sa Biblia, kapitulog, bersikulo, ang One Holy Catholic Church, at bitawon yung pindi mo. No. Deal! Para mauman ang debate. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Dili confraternity ang akong gamiton. Paminaw. Sige na doon sa balik-balik. Kung tawag ining mabasa ba Katoliko, mabasa ba para di isulpot, kaya di man sila mabasa, mangangin sila sa tuha. Tagaan na ito kondisyon bisag wala sa tuha. Kung pagi ko ganahumal, paminaw sa. Ani, i-challenge na ko ni akong katbang. Kung mabasa na ko One Holy Catholic Church sa balaang kasulatan, particularly sa Bagong Testamento, Pangulong mismong Kristo. Paminaw sa. Pag ko kahuman. Paminaw sa. Ay, suppose. Okay. Ano ha? Kung mabasa na ako sa Biblia, letra por letra, One Holy Catholic Church, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Admitahon ninyo matildi mo aning ibatiha karon? Ang iyang question, Mr. Moderator, wala sa ato ang topic eh. Kaya nagisakyan ako sa Mr. Moderator. Okay. Hello. Moderator. Hello. Okay.